Mga kapaglaom, mayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 16, giuluhan og pagpasalamat ug pagdayi. Ang atong teksto makita sa Salmo 100, versikulo 4. Sumulod kamo kanat ngadto sa mga ganghaan uban ang pagpasalamat, ug ngadto sa iyang mga sawang uban ang pagdayeg. Ihatag ang mga pasalamat ngadto kaniya ug dayigon ninyo ang iyang ngalan. Kapag laom, kung atong igahin ang atong kasing-kasing ug una-huna ngadto sa pag-alagad sa Dios ug magahimo sa buhat nga iyang ipabuhat kanato ug magalakaw diha sa mga tunog ni Hesus, ang atong mga kasing-kasing mahimong balaang mga alpa. Matag puwerdas niini magahatod og pagdayeg ug pagpasalamat ngadto sa kordero nga gipadala sa Dios aron pagpapas sa mga sala sa kalibutan. Buot ni Kristo nga ang atong mga hunahuna masentro kaniya. Layo sa kaugalingon apan ngadto kang Kristo. Ang kinabuhi matag panalangin, matag grasya, ang kinabuhi sa tanan nga hamili ug bililhon adto sa mga anak sa Dios. Ang Ginoong Hesus may atong kusog ug kalipay. Ang dakong tambuanan nga sa diin sa matag okasyon makakuha og kusog ang mga tawo. Samtang magtuon kita kaniya, magsulti kabahin niya, mas makakita kita kaniya samtang magpahimulos kita sa iyang grasya ug magadawat sa mga panalangin nga iyang gitagana kanato. Aduna kitay ikatabang sa uban. Puno sa pagpasalamat, magasugid kita ngadto sa uban sa mga panalangin nga libre nga gihatag kanato. Mao nga magadawat ug magapakigbahin. Magatubo kita sa grasya ug usa ka madagayaon nga bulog sa mga pagdayeg ug pagpasalamat kanunay nga magabaha gikan sa atong mga ngabil. Ang matamis nga espiritu ni Hesus magaduslit ug pagpasalamat sa atong mga walay kapakyasan. Dili mahurot ang pagkamatarong ni Kristo, mamahimong atong pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Himuon nato nga ang labas nga mga panalangin sa matag bag-o nga adlaw magapukaw og pagdayeg sa atong mga kasing-kasing alang niini nga mga pamatuod sa iyang mapinanggaong pag-atiman. Sa atong pagbuka sa atong mga mata sa buntag, atong pasalamatan ang Dios nga siya ang nagtipig kanato sa tibuok gabi. Atong pasalamatan siya sa iyang kalinaw diha sa atong kasing-kasing. Buntag, udto o gabi atong himuon nga sa magpahumot ang pagpasalamat mga limyon ngadto sa langit. Mga kapaglaom, ang mga anghel sa Dios libuan kalinibo, nagabantay kanato batok sa dautan ug nagatulod pabalik sa mga gahom sa kangit-ngit nga nagapangita sa atong pagkapukat. Wala ba kitay rason sa pagpasalamat matag higayon? Mapasalamaton bisan kung adunay dayag nga mga kalisdanan sa atong mga agianan? Mag-ampo kita. Dios og mahigugmaon namo nga man sa langit. Salamat sa tanan mong nabuhat kanamo. Nagaampo kami kanimong imo kaming tabangan gikan sa among mga kaaway nga buot mapukan kanamo. Tabangi kami nga bisan anaa kami sa mga kalisdanan ang among mga ngabil, magalitok og dakong pagpasalamat kanimo sa imong pag-amuma kanamo adlaw-adlaw sa ngalan ni Hesus. Amen.